Pagkalisod, bayaan yung masakit doon sa gabi ng umuhon sa grabe yung sakit sa tutol yan. No, naluoy di ako nagtanaw ni mulo nga. Pagsigil ng kagubo, labi ng kutuyon ka kada gabi eh. Nya, wadyo ko'y mahimo. Wa ako yun kwarta, pobre kayo ta. Ay kabala ka no. Ako na bahala nin. Na ako'y nakailang nga bayot nga ako kasi gusto sa ako ah. Kabao ba ka daw nga di nga maayo? Pilion pala ako nga masakit. Kaysa magbuhat ng biyoang para lang ako. Pero lo, love kayo tika o di ko ganahan na masakit ka. Gusto ko mag-uban kitag dugay. Litalo, lamang gud ka na mo, lo, ang ganahan may mag-open ba gid ka og dugay. Nya, si kuya nangita na ng pamaagi, kay ganahan siya nga happy ka niya, dili na ka sige kubo. Lagi daw, pero isa anak manggutas asko. Kaya ba ka isa ng asko daw? Asko ko kanyang anak sa pobreng unggoy. Ay kabala ka no. Ako nga tuon karon ng bayot nga ako nakaila. Huwag ako siyang pasabtunugan. Pinabay mga panahon. Kay bawa ka. Gibugan ako akong uyab, tungod lang nimo. Ako siyang gibiyaan tungod kay dili na ko kayang ilaron. Nga akong kaugalingon nga akong ipakita sa iyaha, nga ako gusto sa iyaha, pero sa dinalay lang ikaw rin akong gusto. Kaya akong gipangita. Bitaw, ako nadawat naman anak ko ba nga. Siya may imong ganahan. Siyempre, babae din siya. Ako lalaki ko. Manay kasing-kasing ako sa kababae. Pero kaya na ko ihatag ng tanan. Basta na hinungdan. Sakto ba ni imong gibuhat na imo siyang biyaan? Nakadesisyon ako. Nga ikaw lagi nang ako ah. Di ba? Kinumdum ba ka? Nga ko di mo nga. Huwat ako. Nag-aigong panahon. Karon mo na niyang igong panahon. Ay da. Di sa ka na binuang. Ay di lagi. Oh. Ikibaw ko ikargi makahatay na ko sa tanan-tanan. Kibaw ka na touch ba ako sa mga sulti. Sa imong ganahan nga ano kaingon ka nga mahatag na katanan. Kay makahatag na kog iPhone 10. Kay makahatag na kog kwarta para makatambal sa kong lulo. Kay makahatag na kog kwarta para maugay akong kinabuhi, bayuta ka.